Hello guys, welcome back to my vlog. So, ang video karon, di ami si James diri sa amo ang uma kay magpugas na ta kinakauwan man. Kusog ang uwan guys. So, kinahanglan jud tang magkugi aron na atay maani. Maning kamot parang na atay mapaabot. So, atangin ninyo sa among pagpugas karon guys. So, let's go. Nauman na jud may pugas guys. Na magpugsa dito sa ubos. Ako sad So salamat kayo sa inyong pag-uban kanunay sa akong mga video. Manghinaot ko nga naadjud mo kanunay mag-auban. Dili mo mapulan. So thank you for watching. Bye bye. God bless.